اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. الحمد لله وأصلي وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam namis kanusan mabangsa mi mga oripin Allah pamangin tanong si Allah abatan udin mapi pialangon bulungan Allah sa mga sakitan pasur dan tanong Allah Rabbul Alamin. Oriano to na sumpatan tanong maso discuss tanong makapantag ko kasadakah. May pasad tanong so 20 akalbihan o kasedka. Usap pagkawiyat ka para makasedka ka. 20 klase apiani mo mga ulama apung Quran na gusto hadis. Matop man pagdagan tanong discuss tanong naging to ato na makalalabiyas ka. Kinabalangon na sad ka na lagi-lagi. Asarasid ka na balas ang adno Allah. Mo guide na anto na makalbi kasid ka. Na madakal mabangsan. Na pagalintan na pinakamapya o di na pinakamakal biasad ka nagyango to as sadaqatu al-khafiyya. Sekreto kasid ka. Adna balaso kasid ka kileo mga tao. Kanabalang na kapsiipsid ka nga nakapakaya sekreton ka. Adna mga sad ka kinanglan na katukaw ng mga tao. Lagi dango to kambalay sa masjid. Kapamansa sa mga mic. Gyango to mga kailangan na may leo mga to kesid ka nga na adna balas karo. Ugay na yada paguna na ba ay manani na mala ibala sa kasid ka na sikrito nga. So mga salafus salih mga sahaba na idirang pagurad-urada nanta sikrito agal bakyan. So Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu agus Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu na ay dirang kuntisa na anta imadaklas sikreto amalya. Isa ko khalifa sa Abu Bakr ni Siddiq. Naipum sa Umar na tigyan na uman makasilam na miyada kada so Abu Bakr. Kagisa ko miyaw na nasadsa dato na imam. Nayap pag imam na so Abu Bakr kagyas ka niya ni khalifa. Natutunog no Omar. Na di niyang katawdan ng dapsu. Na di kaya pa silam yan alumin niyo. Nasabab sa Omar na di niyang kabaya o ba tunga na ka binta iyo Abu Bakar. Na niya kay sa tiyundugir. Nagya kawatan nandun sa Abu Bakar. Ada niyan may lay sa Omar o ba niyang tunduga. Na hindi niyan so inisumbayang yan ang ditar niyan. Ang bindita sa ditar na lagi do pobre. Miskin. Sumiyulid ko alaya ronot. Nagya makasuldo na nangipurod na alongan na paniyaw no Omar na di pa kaliw. Yan ang na mga dep pakuha no Abu Bakar sa nga iwalay. Nagya makaliw na ating-atingan Allahu Akbar. Then yan man may lay sa Omar. Na sa Omar sumiyulid siya nga tolay na miyaw man yan na babaya paralyze susopak sa losya. Di makapangagalbakan. Na kurang panikaylay, buta. Na mga tatlo katamaron niya, di isugay mga lumpio. Nanimitira iyo umarang ito babay. Yan ang taka, tiyan na balo ako at na mga taka na di ang kuyag. Lagi nga ibatadakan. Paralay sa sopak sa lausakan na di ako pinapakaylay. Tiyan ang tangaw to ay niyan keliyo mama. Tiyan na diyak nilala. Tiyan na ikiatid na kapagaluyan niyan si. At tiyan na miyatid. At tiyan na ito na igalbak yan ni Giramya Kauma. At tiyan na pa nininda, pamamayo pas, pelompiyuan yan sa mga watak. Na ikambaling yan. May karang yan na dead na kinang lalami ko soldo salongan. Naibo miya tiro o Omar na tiyan na lakad at abta al-khalifata ba'da kaya Abu Bakr. Mata na pakapenduko na ka. So kada to Korean ka hay Abu Bakr. Gito mamu iso kaya dato Umar na dead niyug. O ba
makumpleto sa turugyan. Inon tabuna kesugudan niyan sa mga pagtaw niya. Nagyan mga bangsa mi, o sumapda na sa Abu Bakar, napakalangap niya. Ang ato abay, kangato kawi, kaan makadakla mga sid ko, na siningglian. Kagi kapakipagurad, kapakikundis, kapakisukuya si ikubalas, ang sekreto. Bata bilaboso kasid ka. Nagyanan mang mga bangsa mi, mga urip na Allah, biyan tugo Rasul sallallahu alaihi wasallam, pipesada niya sa sirong Allah. Ang atua tasaddaqa biyaminihi fa akhfaha hatta la ta'lama ya simaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Emana niyan na miyan dawag sa sadaqah na sikreto. Dan yan tetaroa, dan yan pakalangka pa, dan yan announcement, dan yan pakilista. Tama sa timba sa Rasul di kata no diwang yan, so ini dawagu kawanan niya. Allahu Akbar. Na nalagi do tumabang sa amin na ito yung malay balas. Ugaid na pa makapsid ka sa ketukawan na nabalas yan. Kaya ad nakaturoon wala na dalil yan. Ato katuroon wala into budus sadaqati fani'immahi. O payagan niyo so kasid ka na mapya. Bata bila boy gira kailangan na mapayag ka. Barat nang kawayati sa mga tao na tiga kateso sad ka ak nasangibo na umanin niyo. Sa mga tao na kiyawayatan. Naman isa na sad sa miya dudu yung uyot yan. Lagi kaya siran. Lagi duto na mapya mamutu kasid ka. Uy na piya kaurian unu Allah tiga na wa in tukhfuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa khairul lakum. O paman ko sekretuan niyo na ililipiyo ko mga miskin, mga fuqara, nagyuti mapiyakan. Yan ang mga bangsa mi, mga urip na Allah, anda ba inin na paganay makalbiyasad ka na balo yung kasusad ka nga sikreto na paniat ka sa mapya. Kung na baka pakilaylay, na kung na baka pakinagun. Naguknabay nung kaon indawag ka ang aniyam kabalasi. Kung nabangaw na imbagay ka ang ka magpununugo. Imbagay yung kaon, nagkapakay pa na di ka nod makakila sa taman. Yan ang mga abang sa amin, mga urip na Allah, paganero. Na ikadua, makalbi sadaka na as-sadaqatu fi halis sihhati wal quwa. Psid ka kanak na baka pesakit. Psid ka kanak na baka tungan niya kadada alisap kasakit. Igirap kasakit ka, may sipat ka apatay ka, nausid ka kanang balasang ka wala. Ugaid na, waya kasid ka nga naiman to ada sakit ka, mabagar ka na mas makalbi. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na ipituruan na tingin na afdalus sadaqati anta saddaqa wa anta sahihun sahih. Ta'malul ghina wa takhshal faqr. Emanan yan na ayami kapiya-piyasad ka. Nagyangot to akasid ka sa dasakit ka. Na ikadua na malaanugun ka sa nga isipsid ka. Nad na sangibong ka. Na nakailangan nakasidkan ka. Nagyang ito sangibong nga nandabtunan niyan kapag kailangan ka. Na tigil ka ginoon ka. Lumibat ka sa duwagatos na inibigay nga sa ang ito makakikinang lano. Nagitiman na sahih. Dataro maligit sa pamikiran ka na kailangan ka. Ikadua na dahil na sakit ka. Kenapa ka didistrosi? Kenapa ka ma-ICU? Kenapa may tiro a doktora peligro sa sakit ka? Yang ato kapsid ka nga nagiti makalabi. Madakal mga bangsa may gira di ito ibigira kiyadaalan na tungan na kaya pasangan na giti kapsid ka niyan. Kapayap no to guide na kanaboto makalalabi sa ka. Ikadua na roar buod na din yung kailangan. Si isang to tamok yang giti kapwa mo ganyan. Wad na miya lamba seda, miya lamba akamo.
sama begas. Nah ini yang kapendodog. Kugay namay ko pasipot pa na kababayan niya na sumagadod ng epakaor. Manikad ng epakaor. Kadi niya pagana. Kaya nunugunan niya sa oras ito. Batabila bagiras kanina pakaor di pusa. Malao ni nugun. Na upama ko labato sa nga to kapanganugun niya nun. Yang ato ta'malul ghina wa takhsha al-faqr. Mana niya na wa anta sahihun sahih. Nunugunugunan ka di nga kabayo bakal batina. Tigil ka ginaon ka nagiti mala ibala sa kasil ka. Ginan mga abang sa amin, mga urip no Allah, ikadua. Ikatlo, nagyangon to as-sadaqatul lati takunu ba'da ada'il wajib. Mana niya namiya ka, diakat ka, namisid ka ka. Di ka pa kayo baka sedekaad na diakat ka. O di namiya ka bayad ka sa utang, namisid ka ka. Di ka pa kayo baka di panad ka, nagyang kautangan ka na kumukuri sa kadingang bayadan. O di nago pa nga ka pa sa tiyambayang sa paliugat na initundog ka na misid ka ka. Yang oto yasid ka nga na makalabyo to. Abang sa amin mga orip no Allah. Batabi labog yang oto absid ka nga na tunga neki nang kinanglan ang oto vegan ka. Namata na dad na sambi utinon tabo na karila ang Allah. Kababaya ang Allah. Masu atrakaso Allah. Pakasul dengan wala siku surga yan. Iya, may babaya. Lagi dah tua murid. Digeng ustad dia na kapayan na dala kau ta ustad. Kahit nakalilit na gira yang na ustad na di makiplayok kun sumurit yan. Anak tiga na away. Dia dala kau ta. Digeng tua murid na penbet mga malay sakit. Na ikabayayan, napkat mga para din niyang kagdam sa masakit yan. Usira kon makaumasa nga ibabasok ka. Na may lera na loksa di imbasok. Na dapat di yung upadi niyang basok ka. At tumiyaro sira sa ato lawig yan. Tinti yan na tataguan niyan si Iko kuan. Surayara. Tataguan niyan si Iko tinilas yan. Talompa yan nami, aron-runod pa na talompa. Anati ko numurita bata ustad bata singa sa kuan. So malakta suminga. Tinanda man ya. Natigyan na itapuk tangan na tinila sa bababasok. Kamay ko di makakedo kelois. Adi pa kabali nga mayaw so kuan na igmo taumbu. Asar po makasingat. Natigo ustad yan na mapiad na. Kapaasing nga kau kahit na ad na mas mapiadigyan na. Yan na ito na, tiyan na anawid ka pirak, tiyan na ad. Tiyan na liliping man sa 2,000 nga na nasa balaon. Nagyang nga na nasa balaon na liliping nga sa 2,000. Natupok ta, nailayin tawan to na reaksyon yan. Nagyuti miyaw lawla. Nagyasirong sumama, aptelong pa, nandapuan yan, nangayatalong pa yan na kaya tulungan niya na 2,000 ron. So mamuso sa balaon na 2,000. Nagumakures kaplangag niya lang itaptog niya so Allah ya Allah antais yugo karaka. Bumli nga kad na Rabbul Alamin na malimo. Hakatawan kaso karom ako nagkasakit. Na sumangotak na da makakan. Na da ko mga pita na. Tunganay kami kasi simpitan ko kauya ganiman to na. Anas yugo karak na uripan ka. Mapipuso. Amisir ka na tiaguan niya na nga talompak sa pirak. Yala na pinalamatan ko ka na pengningkor ka ubad na ida ka lang ito may girak na sikreto. Pamagayan, sadaka, nabalasing ka, nabulong nga susakit yan. Na ipunro na dead masakit ang otawata. Na pengguraok sa ang otawa di ikakedaw ang otawa ko. Mama. Na miyagag siya sa ustadya na tiyan na sakay benar. Na so kaya pakanggag sera na miyakagura ok siran adua. Na miyakaw masutabang wallah na miyadaang otawa sakit tawata. Agito inibala sunwa ba Rabbul Alamin. Giyanan mga bangsa miya mga urip no Allah. Miya aloy tanong panang otawa sa katawa mama. Miya ka na benub.
Niya ka na banagsa ko. Pemulungon na dad. Ini mo sawiro na nga to malaulama natigin na pakaundas ka sa psigban. Amap kinang lano mga tao. Nagumbaal sa psigban na tugunan, di kaguna ng mga tao, da kasagban yan, niya da susakit yan. Ilan yung man nga yung mga Arab, mamakaumad na nga yung mga umbak, mga water pump, may pumgairang ka. Arab iran sa balasan siran wala, makasulchirang o surga, madususakit iran, may puro supangatan iran. Nasa katanong na ibo kabay, tanong na makakota nuron. Nandito tanong kabay, o ba tanong makambal sa loto tanong mamusi sa nga ikapagintaw tanong sa dunia, si ko didal mo kubor tanong na taman sa mga timbo tanong o surga. Api lamba-lamba ang panso, ando ba ini na pirak ka na, tumatago ka dun. Di ka pisid ka sa babu ka sa timan na umbag, ka sa timan na water pa mo di na kapenggunaan. Mga Muslim, Allahu Akbar. Nagyanan mga bangsa mga urip ng Allah, kaya talot timan ng tanong si sangay ang mga astada ka amakalabi na pamangnin tanong si ikwala. Nagyan ang takap ko ito kayo tanoron na pagkanaw tanong si ko kenawan tanong aginaw tanong nakapuriparaduan tanong so betad tanong nakapagadilan tanong so dapat makataling na pagnin tanong ko ala tarimaan niyan tanong so malamay ito amal tanong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.